Kaniya ako diri sa doktor sa kanginan may gala. Diniyos gini ako kay wala ba di ko kay balo nga ingana ako kasikat diya sa inyo ba? Naingan lang ko sa pasyente in town dok. Dili makumpleto among pamahaw kung waiting ho doktor kagabi. Ako lang gyud ani may gala wag malingaw pa ko istorya diri about kanang mga kan ba in Bisaya. Kay kadaghanan motudlo ko sa mga doktor nga batan-on in English man alangan. So malingaw ko na Bisayaon ako ba kon oy ma-challenge ako utok kung translate ika sa medical term paingon sa English paingon sa Bisaya. Santa Cruz Digos lagi. Hello, good morning landline. Morning Lan. Oh, naabot na kag 80K. Edward ay ka. Sabi na ako si Allen ka kay maldito kay nung tawa na nga. Ibitaw sa yata Edward. Oh, may butag. Mhm. Mhm. Okay, so ko na siya kanang grabe kayo sa gabi mga alas 1, alas 2. Ha? Mabasa gyud. Oo. Ang siguro kanang singot sa imong mama ba kay balo mo tan-aw grilo kay balaw naman. Di bitaw dong. Kinala oh, dili kay na dili siya kakay gakuan. Dili siya gakaon kayo parat no. Sign man sign na siya nga kulang siya og sodium, kulang siya og kanang kulang gyud siya og kanang parat ba. Isa na siya ka sign. Kulang na gyud siya sodium chloride. Kay kung kulang ang sodium chloride sa imong lawas, ang usa gyud ana kay sington kag pagmaayo niya luya. Luya pirmi. Mao na siya. So dugang-dugang gyud og parat na imong kon. Basig isa lang gud isa katuldok nga kuan bulad ug isa katuldok nga uyap. Nga na ba? Na good. Gatorade. Isa na siya. O maski isa lang sa isa ka adlaw. O kung ibabutangan lagi, medyo parat-paraton gamay ang iya sabaw. Kulang yun na siya sa sodium. Ikaduha na daw, magkinahanglan sa chest x-ray. Kay isang po na sa sinyalis nga na-icon ba sa malusay. Okay? Okay? Sige. Okay. Cellphone. Cellphone. Hello? Naguna mang manok. Saya to day. Unya. Hinay gamay ang radyo. Na ako. Di man ko mag-opera og ma. Dili. Ah. Sige. Nganong paralyzed man siya? Lagi kantay pa. Unsay rason ninyo nga moadto mo sa ako nga paralytic ko man? Kay kung lisod kayo, di mo natagong pa, may pag-admit siya kay para diretso na tag-CT scan. Sige. Dagan siguro kag utang day. Lagi. Sige. Okay. Sige. Okay.
Morning. Lisod yung atong connection diri Royal kay di na sila kakuha sa akong joke ba. Sa una nga gamay lang kay ako isulti. Ha? Makuha man na yung joke. Ha? Joke. 0929-313-4473. 44-year-old cancer patient nagpa-urinalysis result 1,161 units. After antibiotic nawala ang lagnat. As kung peligro ba? Alangon, ingana nakadaghan ang nana sa imong ihi. Unya, way tambal, pasabol gyud ni siya nga gi-catheter kaday. Adong kay bay ba ni laki ba ni ubayot ba. Hello cellphone. Hello cellphone. May muntag. Naunsa man siya? Naunsa gibati niya? Unsa iniburot ba? Unsa iniburot? Nya sunod. Ah. Ah. Mhm. Okay. Nana si Danlak boy. Danlak man na sa doy. Hello. O pila ganyan na. Gioperahan na din na siya nya ni balik. Ay Santa Cruz de Dios mali ang pagtrabaho. Ay ibalik sa ng trabaho anak. Oh. Ang unsa? Unsa man na siya? 24? 3.24. Normal pa na doy. Normal pa na. Okay pa. Okay. Operasyon. Nabalik dili mao ang pag-opera. Basig ka ng kuan kanang tahi sa kabaw gigamit. Sige. Okay. 0929-313-4473. 46 years old, male, naoperahan sa ulo kay nahulog sa atop 3 years ago. Karon gusto na ako magpaibot ngipon. Worried ko kay gikan baya ko sa head operation. Okay lang ba paibot ngipon? O dugay naman kay tulong. 3 years ago na, pwede na siya. Hello, good morning, cellphone. Nawala. Sino na? Hello, cellphone. Hello, cellphone. May butag. Patay ka na dayon doy. Kay doble na. Ang tandok doy, maminaw ka? Maminaw ka? Oh, ang tandok doy, adding insult to injury. In English pa. Sabot ka? Wala. Wala. Kaya ang adding insult to injury. Nga naman, ang pinaakan sa iro, wala nakuha sa tandok. Ikaduha, ang katong gigamit niyang pagtandok, makatitanos. Dili ka mamatay sa rabies, basig sa tetanus ka mamatay. Klaro? Yes, 1,000%. Okay? Yeah. Yeah. Tama. Unya. Wa sila kiyawi. Kung siya, kasuhan sila. Dili doy.
Malpractice man na siya. Makasuhan ninyo malpractice, pwede nyo ipakulong ang katong nagtandog-tandog kay practicing medicine without license. Yes, ang Republic Act nga siya nung adoy. Pasabot ana nga practicing without naibalaod niya priso of 100 years. Priso. Oh, kanang tandok-tandok baka priso na siya. Dili na siya mao. File ka dayon og kuan na RA 1984 nga RA nga kung dili mo bayad ang responsibilidad o katong pagpakiyasayo, pati ang pagkiyasayo ipriso. So duha ang imong ma-file og kaso. Ingna siya nga mapriso siya kay mo-file ka og malpractice. Malpractice sa kuan sa gobyerno sa kuan sa court. Labaw na yung mamatay na imong mama. Labaw na yung mamatay na imong mama. Liable silang duha. Ay, sos. Tama to. Tama gyud to gyud. Tama gyud to. Okay? Okay. 0907-922-4270. Dok, unsay simptomas kung adunay kidney stone? Islao, 70-year-old, Carmen Davao del Norte. Sakit ang kilid nimo doy. O magbinhod, kung lalaki ka, magbinhod ang imong itlog. Wala. Hello? Wala. 0935-896-868-36. Dok, pila na ka-days malipong normal akong BP na maintenance losartan female 45 years old. Imong pulse rate dai. Kuha imong pulse rate. Dili lang kay magtan-aw mo blood pressure may gala pati inyong pulse rate kuha ang gyud ninyo. Kay mo paspas inyong pulse rate short inyong ginhawa, normal inyong kasing-kasing. Normal inyong blood pressure pero di ay hapit na mo atake kasing-kasing. 0919-384-1840 61-year-old o kay ba mag-inom ang Disilon 40 para sa arthritis, pain reliever. Dili na pwede doy. Dong, ayaw pag inom ang Disilon 40 kay ang next lata na imong kidney, lata na imong bukog, muhupong ka, pati buok lawas nga di na makaya sa tabletas. What na imong treatment? 0926-343-8505 84-year-old mental unsay lain gatas i-recommendar nimo kay walay esukal sa Sultan Kudarat unsaon pod pag-inom. Birds 3 ayaw mo inom-inom anang mga insure kay kulang na siya og protein para sa tigulang. Gikuhaan na siya tambok kay ang fats ang fats necessary kay sa tigulang. Abi ninyo wa mo kakuha na. Muna garo nga daghang kay Alzheimer's because of the lack of fats. 0948-325-2383 70-year-old female. Ang Muriamen 40 pila ka bulan tumaron. Minaw ko. Salamat. Kuha na siya day. Forever. May pang Muriamen kay forevermore. Hello, good morning. Cellphone. Hello, cellphone. Maing buntag. Delikado kay na siya kay manipis po din imong kinae, ang imong itlog mo kuyos. Kung bata, muna na siya. Ang Disilon, gamiton lang ginamo na siya kung grabe na jud kay ang hupong paingon na siya pag opera ba. Operahan na, kambyuhan ng tuhod, mga ingana. Dili gid mo gamit anak pirmi. Anak. Lisod. Tama gyud na. Makawala gyud sa kwan ba? Makawala. Di ka mawala nga mo nipis imong bukog. Nipis. O pangitaig laing tabletas, Celecoxib, Diclofenac, Tramadol, kanang uban pain reliever kay ang Disilon lang gud naagi sa side effect pati sa kidney. Iyang dauton gani ang katong mga glomerulus katong naga-function nagahimog ihi. Mao na siya.
Muna dili gyud siya pwede nga sige-sige na lang, sige-sige na lang. Labaw nagmaabot ng 3 ka bulan og ininom og disilon ay patay kang bata ka. Ma, lisod na ba jud kay na siya i-winday? Ay dong. Lisod unsay Dangon. lisod Dangon. undangon ba? Lisod kay undangon kay manghupong lagi lang sa Hinuong kayo. Hinahinayan ni pag-undang. Hinahinayon kung 3 times a day siya karon, 2 times a day for 2 weeks, once a day for 2 weeks. Inga na ba hinahinay. Hinahinay kay lisod kayo. Oh, pag-undang kay ayo bigla kay mo atake kasing-kasing na siya. Kuha niyo? Sige. Okay. May pinag-uban kay makasuda yon. 0912-435-0590 unsang instrumento gamiton pag-monitor sa pulse rate 79-year-old buhangin. Naay oximeter nung oximeter na ay daghan sa amis ko ana. Wala amot lang na oximeter. OXY METER. Oximeter. Nanay pulso. Hello, good morning. Cellphone. Yes, morning. Pwede po. Pwede gani ng aspirin pero dili hinay kayo. Hinay kayo. Sige. Pwede. Sige. 0999-513-898-67 Dok unsay implikasyon kung magmedyas sa gabi samtang natulog. Ang medyas may gala mo na mo pa-warm sa imong tiil. Kaya ang atong tiil ang pinaka layo sa kasing-kasing. Kung layo ang portion sa imong body sa kasing-kasing, gamay ang mo-supply nga dugo. So mubugnaw siya. Mubugnaw ang tiil. Pag bugnaw sa tiil, diha na. Kulang na ang dagan sa dugo dito sa imong tiil. Pag diabetic ka, bye-bye, putol ang tiil. Simple na kayo, medyas lang kayo prevention. Maski ako gani ka, medyas gani ko may gala nga. Wang pigo naman po ko, gwapo lang. 0942. Ayaw mo pamuyag diha. Hello, cellphone. Di may buntag. Pila edad? Pila edad? Wala. 5'1"? 5'1", 51? Sus, kabata pa yung tao na imong papa, oy. Ang problema na doy, basta bata pa kayo, ang tinae maipit ba? Maipit ang tinae, maputol. Muna siya yung problema diya. Labaw na yung mga arsa sa bugat. Wala eh. Mura man po kag nadaot ang imong sakyanan, yadto nimo sa tigayog kangga. Operasyon gila siya doy. Bata ba si kayo kung ano madlok man siya, natuloy naman siya. Lagi. Kung natuloy na siya, wala na sakit na pag-opera ana. Ay sus in town. Mukanta na lang ko nagmitulo na. Mitulo na. Okay? Ay, pag maoperahan siya doy, mutindog pag yun ang iya. Karon di gina mutindog ba? 61 pa. Mutindog na siya ba? Musaludo na yung MacArthur. Okay? Sige. Lagi, istoryahe lang siya nga kung si Dr. Kagapi mo opera, puri buyag. Okay? Ha? Ang daw? Kung dito sa private hospital, gasto gyud mga 80,000 dito sa private. Okay? Alangan kay dako naman kayong buslot dito nya mo slide lang man na yang tinae pero naagi panahon na nga
mangar siya sa bugat, mo gamay tong agianan, adi na ipit ang tinae. Duha na ta operasyon. Putol sa tinae, sumpay, gayohon pag iyang danlak. Okay? Okay, sige. Palihog kog palong sa inyong radyo sa likod. Kung dili, hinay lang nyo kay magsinumbagay diri sa akong dalunggan. Madaot niya na akong dalunggan, may gala. Daghan na ba kayo mahunghong diri? Daghan kayo mahunghong diri, dalunggan ako ba? Unya, saba kayo. 0919-597-4550. Dok, ang silicoxib, adicoxib, 200 milligrams, Silicoxib. 2 times unday a day, unsaon pag inom before or after meals. After meals. 0948-127-2473. Dok, unsay symptoms sa meningitis thanks from hinatuan. Ang unang simptomas sa meningitis day, kusog na ba diya sa hinatuan, may gala? Ang unang simptoma na sakit kay sa ulo. Kung bata pa, iya nang ibunal na yung ulo sa bumbong. Kaduha, ang iyang mata mo labaw na yung baby pa, mo manaog, murag ka ng hapon ba, manaog ang iyang mata. Setting sun sign. Muna siya, setting sun sign. Pasabot nga, ang murag iyang mata, ang kalimutaw niya, manaog ba, nagataas ang pressure sa iyang utok. Ang ikatulo, murag yun siya mabuang yun sa kasakit. Sakit yun kayo yun. Luoy kayong bata kung dili ma-discover na yun. 0942-571-5737. Dok, kung sa imnon kung mang kalibang 16-year-old babae. Ang una yun nang imong i-determine kung amoeba ba o gastroenteritis. Kung magsakit ka imong tiyan, sige kalibang niya sakit ka imong tiyan, gastroenteritis na, ang imong inomon ciprofloxacin. Wala niyo nakuha, ciprofloxacin. 500 milligrams 3 times a day. Pero kung malibang mo, musirit lang, way sakit sa tiyan, niya pag gumana musakit ang tiyan. Tapos mawala na po. Kana siya, amoebiasis na siya. So, metronidazole inyong inomon, 500 milligrams 3 times a day. Walay role ang diatabs. Lormide, sa katuoban? Diatabs, lormide ka namang panggahi daw sa tae. May pang manginom mo, Neosip, mugahay gani ang sipon, tae pa. 0909-453-9111. Doc, normal lang 65 pulse per minute. Dante of Turil, 53 years old. Gwapo imong pulso doy. Murag kag si Michael Jordan o si Tiger Woods. 0999-668-44 si Michael Jordan, Michael. Maski na pwede ng dagan, ang pulso niya, diha lang yun sa 60, 70. Mao na siya nga, di siya kapuyon. Masing natiguang na siya karon. Ang iyang pulso diha lang yun. Ang problema lang ang hinay kay ang pulso may gala kay mukalit log undang imong kasing food. Pero kung dili siya maundang og exercise, dula, sige lang gyud siya. Gwapo kay na iyang lawas kay dili gyud mosaka. Dili gyud di maglisod ang iyang kasing-kasing. 0999-668-4472. Dok, pwede ba aspirin ko magpapitik? No. Bisoprolol gyud. Ang aspirin para lang palapsaw sa dugo. Layo kay na siya. Pampalapsaw lang sa dugo ang aspirin. So, ayaw ninyo na siya. Bisoprolol ang gamito na bisoprolol. B-I-S-O-P-R-O-L-O-L. Bisoprolol o bisoprolol. Muna siya ang drug of choice para sa palpitation. Depende unsa po yung cause. Pero isa na siya. Wala natin panahon, may gala. I hope ma-present ko diri hangtod magpasko ba kay magulat ko sa inyo mga galo. Mga regalo. Gasa. Ayaw lang inyo palakwa gikan sa digos ang kanding ugba pata sunod tuig pata ana. Kung puto, bingka, ihatod sa akong klinik gyud alangan. Di bitaw, mayang Pasko sa inyong tanan si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.